Nindot kayo ang giingon ni Kristo sa atong ebanghelyo nga ang mga tao nga iyang gipili o gipadala iyang gitagaan og gahom aron makayatak kuno sa bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa nya dili sila maunsa. So grabe gyud kayo ang gahom nga gihatag sa Ginoo. Lingya imong tupad na imong giyatakan ang yawa. Ing nako no. Na nakasuway na kag-yatak sa yawa. Ang mahal nga Birhen Maria, iyang giyatakan ang yawa. Mao na nga naay image ni Mama Mary nga gatunob siya os bitin. Kita lahi man ato mang gakos-gakoson ang yawa. Pareha nang magpuyo-puyo, nga nang magpuyo-puyo, gaginaksanay man na sila. Nya kay sala man na. Di imong gigakos ang yawa. Kana sa dayang nagkinabitay, gakos-gakos man sana sila. Nya sala man na, yawanon man na, aporte nimong gakos sa yawa. Kana dayang mag same-sex union, grabe man sana siya. Sala man gyapon na, nya sige man ang ginakusay. Hindi ko na lingian sa dimong tupad ina kapilan na ka nakagakos og yawa na kapila na ka nakagakos og yawa ba kana sa ding mga manag-uyab nga wapay kasal premarital sex yawa-yawa magyapon na dinhi lang gani daghan man magpabunyag kanang madomingo mag-average man ta dinhi og napo ngadtos 15 ka bunyaganan. May kaabot og 3 ana ang kinasal na pagani usay gadanag tagutlo ka bukbata wa pagyapoy kasal ni porte nimong gakos-gakos sa yawa usahay dili gakos-gakos agbay-agbay kana diyang magsigig sinuyupay mag-inagbayay man na sila yawa man gyapon na ana inagbayay kanang mga palahubog sigig inom hubog na kayo mangutang pa manghasi pa yawa man na pero mag-inagbayay na sila naa sa yawa nga magsigig simba mga libakira kay istanan mga chismosa mga daw kayo kusog kayong mangningil anang utang nya ikiha pagyud ang nangutang kung di kabayad pero sige simba kana yawa gyapon na nakaron unsaon man nato paggamit ang gahom sa yawa ay ang gahom sa Ginoo unsaon paggamit matod pa diri sa atong tubag sa Salmo ang Ginoo mamati sa kabus. Ang first requirement para mulihok ang gahom sa Ginoong gihatag nato higugmao nato ang kinabuhi nga kabus. Maunay gihigugma ni St. Francis, ni San Roque og sa tanang mga santos. Ilingay mong tupad ing naningkamot kang mahimong kabus naningkamot kang mahimong kabus kay ang ato bali man ang atong kuan nailad man ta siyawa maningkamot man tang mahimong dato na stress naman lang gitag sigig tigo man ang kwarta kay para maalang-arang ng kahimtang pero ang sakto di ay sama ni St. Francis paningkamot nga mahimong kabus kada adlaw muna may desisyon si St. Francis biyaan niya ang iyang pamilya nga porting datua iyang disown ang iyang share sa ilang kabtangan nga dako kayo og nagpuyo siyang makililimos kada adlaw siging pakilimos og ihatag sa niya ngadto sa iyang mga kapwa makililimos og mga masakiton. Karon na nagparid ang mga sakyanan padung adto sa Northern Cebu kay
manghatag og mga ayuda sa atong mga nabiktima sa linog. Unsa may inyong napamalandungan ana? Napay mga helicopters. Portig yung bisiha. Padungad to. Unsa may inyong napamalandungan ana? Ha? Mao na siya gahom sa kabos. Ang gahom sa kabos, mo-attract na siya og mga tao. Basta ang taong kabos, na tinuod yung kabos, mo-attract na siya mga tao. Pero kanang dato, mo distract, mo palayo ang mga tao ana. Dato ba? At tanawa, ang Northern Cebu, lang nga igos, linog, nahimo naman silang kabos, ilang balay, nga bungkag, ilang mga kuan, kaliwat, kadugo, nga matay o kaha, nasamdan, nga bali, di nahimo na silang kabos, ni-attract silang mga tao. Pero sa una, wa man ta mo adto dito, katungo pa ilinog. Ngayon sa man, ganahan mo nga kita na sa linogon diri, kaya kita na sa mo attract. Lingo dayon, lingo. Sultihan ta mo, dili ra ang mga tao mo'y ma-attract sa kabos. Ang Ginoo, malipay kay siyas kabos. Ayan nang gideclare, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Napagigiingos Kristo. Sayang gingon, unsay inyong buhaton sa labing ubos or labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Grabe kayo ang pagmahal ni Kristo sa kabos. Masaman, gusto mong higugmao ni Kristo? Gusto, dili. Kinsay gusto higugmao ni Kristo? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, sa demonyo na ha? Ano? Oh. Di sa ato pa, ang iyang gihigugma, ang kabos man, maningkamot ang mahimong kabos. Ngayon sa may usas mga paagi aron mahimong kabos, palit og slat. Dugaya, jutay kayo nakatubag dayon nga duha ra ka buok. Kanara man god, palit og slat aron na mahimo gyud kang kabos. Kay nga tong slat gamiton man nato para sa mga kabos. O karon tulo ni kabuk atong slots na. Ang atong grace, kabos pa man tong atong unang parokya nga doon natay project nga napay bayronon. O tagpila ni tag 100 pesos. Grace, God's reward and complete elation. Pila na may atong halin, niabot na og 65,464 ka slots, naapay 634,536 ka slots nga available. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Nga nga to sa dinhing sa tawagan na PPSC, ang atong halin niabot na sad og 30,786 ka slots, napay 69,214 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Ang ikatulo na tong slot, ang DPR, katong atong itabang dito sa mga nangaigo sa linog, Divine Powerful Response. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 796 ka slots. Why limit og pila ka slots ani ang abuton, basta tag 100 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya napamanggid ninyo di kay bawo unsaon pagpalit og slots, mao ni ang mosunod. Unsaon pagpalit? Una, ari mo sa atong opisina dinhi sa Compostela or anha dias gawas atong simbahan na say maninda dihag slot, labi na gyud sa adlawng Domingo daghan kay na maninda. Ngadto sad sa atong mga kapilya, nakadesisyon na sad mi nga magdasad og na nasay maligyag slot ngadto sa atong
during atong weekly masses o monthly masses. Sa ato sa mga institutional masses, dinhi sa atong parokya, maligya sa tag-slot. Nakaadto ko dito sa, nakoy mga misas gawas, dito sa outside the parish, na may mangutana, pader, na maligya kag slot, ana. Amingon sa ko, o sige, palit mo slot. Ka na, kamong mangimbitar na kog misa, sugod karon, hinumdumi na ninyo. Usas inyong ihatag nako mao ang slot. Di gay mo muhatag din akong balik. Ana. Or inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa din ang atong bank accounts, ha? Niya ipadala baka sa GCash. Open pa ning atong mga GCash karon. Pili lang niyo, di ka kasod sa akong GCash. Basig puno na, alai ani-aning uban na mga GCash. Niya pwede sa ninyo ipadala sa kwarta padala. Kaniya pong amo mga ngan mo padadi kay mo abot gina nga rinato. Niya unsa may meaning sa slot? Unsa tay meaning sa slot? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the poor or the church, offering to God, and treasures in heaven. Mao ni siya ang nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary. Gitawag siya og Our Lady of the Pilar or Birhen sa Pilar sa haligi. Tungod kay lig-on kayo si Mama Mary og baruganan, batok sa yawa, batok sa sala, di gyud matarog, haliging bato. Kamo mga ginikanan nga niya dinhi, kinsa ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong anak adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Tanawa, huyang kay inyong baruganan, batok sa sala, pildi lamog bata, pildi lamog apo. Di ba? Mga asawa, ubay-ubay magimong asawa din kinsa ninyo ang wa makapangaway sa inyong bana adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Wa gyud ka pangaway, wa kayaw-yaw, wa kakusmod. Tulo ka buok. Tulo. Sa to pa kamong uban, pildi mo sa sala. Kamong ni adin hitanan, kinsa ninyo ang wa gyud kaapil og panglibak, bisag gamay lang panglibak sa kamot. Pildi mo anang inyong tupad kay libakira man na. So, huyang kay ta. Huyang ba? Mo na nganong huyang man kay wa nato palihuka ang gahom sa Dios. Nganong man mo lihok ang gahom sa Dios? Kay wa ta mahimong kabos. Ang mga apostoles pagbalik nila purti nilang lipaya, Lord, ang mga yawa ni sunod namo, ni tuman pag hingili namo, ang mga masakiton nga ayo, sus grabihas gahom Lord. Ngano man kay paglakaw nila giingnan mang Kristo, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag puntil, ayaw pagdag pagkaon, ayaw gani pagdaog extra share. Unsa man tong gi-instruct ni Kristo nila? Kinahanglan mahimo mong kabos. Kay kung di mo mahimong kabos, magdamog kwarta, din amo mo gamit sa akong gahom, ang inyong gamiton, ang inyo ng gahom sa kwarta. Mao nay gigamit ron sa ato mga leader sa Pilipinas. Ilang usbon ang kamatuoran, ginamit ang kwarta. Wade mo kabantay. Wa mo kabantay? Dugay na mong nakabantay. Niya, musalig pa mo sa gahom sa kwarta. Ayaw, ipalit na lang nag-slot. Ang gahom sa slot mo'y atong saligan. O niya, atong ibutang diha ang kwarta. Aron kining atong simbahan,
ato na ning mabag-o, mabutangan og maayong lingkuranan, dili ning kay hurot-hurot, gubaon, riperonon. Nag-contemplate pa ko karon kay wa man din mag-angay ang gidagko, ang gitas-o na ning atong lingkuranan. Dili parihas. Dili ay. Kadto dito gagmay. Diya na dagko-dagko. Nya nasa uban diya na nagulhos-ulhos ang ilang size eh. Nya diri sad gagmay. Ngano kani? Wa man magparihas. Mao na nga nakahuna-huna ko kay mga riperono naman na daghan making riperono diha. Mas maayo patingalig ilisa na lang gini nato ni atong i-uniform. No? Dili mo musugot. Sugot ay nga no gutang dili. Pero unsa man gyapoy makapailis ana? Slat. Ka-simple ra ana. Oo na siya. Ato nang kuanon niya ako matatong gihuna-huna nga maghimo tagdakong simbahan sa likod. Sa sige namong meeting sa mga architects nato nga dedicated kay diri nya nato sa dinhing mga PPC o PFC o uban pang mga elders dinhi murag ang ilang gisulti nga kanina lang kuno gi atong nindoton na nya kadtong likod himuon tatong plaza kay mag-fundraising kuno ta magpa-concert ta dinhi dako kay tag lugar or magduwa ba ta og baseball pwede dito or himuon tatong gitawag og religious garden nga ato ditong masuroy-suroyan nga inigawas nato tuan atas langit na no sige nya slat gyapoy kuan ana solusyon muna nagsugod naman kita sa atong kamino walk kaduha na ta gabi wa na ta giuwan daghan kay nanguyog nya diha tagi ay ngadto tuyok nindot kayo panguyog yamo sa atong kamino walk han yaman ta dinhi mini kamino 3 times a week MWF ighuman sa misas alas 6 gabi mag-walk mi ngadto magrosaryo nindot kay tanawon ana wa man gyapon mo kauyon inana ba nya kani siya usa ni kapaagi nga dili lang simbahan atong panindoton kung dili ang ato yung relasyon ngadto ni Kristo ug sa atong isig katawo. Ang key word kinahanglan mahimo usa tang mahigugmaon sa kakabos ug magpuyo na kabos maningkamot nga makakwarta para sa simbahan, para sa katilingban, dili maningkamot nga makakwarta para sa kaugalingon. Gubon tanang yawanon nga batasan nga magtukmod nato nga mahimo tang mga kurakot kaistanan, kawatan kaistanan sa mga kwartas mga tao tungod na kay magsigig pangitag kwarta para sa kaugalingon. Ako sige jud kog pangitag kwarta para sa simbahan ug sa katilingban. Muna pamalit mong slot. Pamalit yun. Ug mapalit mo, congratulations, suod mo sa Ginoo. Ug di mo mamalit, bisag na amoy kwarta, pagbantay, dunay dakong kadaot nga mahitabo ninyo, samas nahimutang diris first reading. Kayang ilang batasan, wa gyud sila magpakabana sa Ginoo nga maoy nagbuhi nila, maoy nagmatuto nila, mao yung naganto sila. So ang imbitasyon sa Ginoo, balik ngadto sa Ginoo. Didto naman hinuon sila nagsakripisyo para sa mga yawa. Ang yawa, ang gahatag nilang grasya sa mga Israelita, gahatag nilang maayong panglawas, ang Ginoo mo'y nagbuhi nila, didto man nila gialagad sa mga yawa. Ingna imong tupad, kinsay imong gisunod sa pag-atiman sa imong kilay. Ang Ginoo, siya may naghatag anang kilay. Anang kilay lang ba? Pero
Usahay, ang sundo nato, ang yawa. Nga moingon, kiskisa ng kilay, ilisig badlis. Kinsa may naghatag nimo buhok, ang Ginoo. Unya, kinsa maroy imong gisunod, unsaon pag-atiman ang imong buhok, basig yawa. Nagiguba na ang imong kolor sa buhok. Kinsay gahatag nimo og aning gitawag na to reproductive organ, reproductive system. Kinsa may gahatag ana? Ang Ginoo. Nganong nagpalaygit man ka, nganong nagkundo man ka, nganong nagpabasiktomi man ka, nganong nagpilis man ka, nagayudi man ka, kinsa may gasulti nimo ana? Basig ang yawa. Mo na giingon sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y naghatag ninyo inyong gisalikway. Didto na hinuon mo ni alagad sa yawa. Peligro kay na. Kinsay naghatag ninyo kwarta? Kinsa? Na, wala ba'y siguro ninyong tubagay? Ang Ginoo, kaya ninyo manglawas inyong gigamit pag trabaho. Ang Ginoo mo'y naghatag kwarta. Asa man nyo ialagad ang kwarta? Ibaw na mo ana, asa na ninyo ialagad ang kwarta?